Igsuon, ayaw gayud talikod ngadto sa Ginoo. Ayaw gayud ibaliwala ang Ginoo, igsuon. Kung unsa ang imong pagtuo karon sa Ginoo, igsuon, ipadayon kana ug ayaw gayud ibaliwala ang Dios. Ayaw hikalimti ang Dios. Ayaw unaha ang mga butang dinhi sa kalibutan, kun dili unaha ang Dios. Ayaw talikdi ang Dios. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga kung ikaw mo talikod sa Dios ug magsalig ka sa imong kaugalingon, magsalig ka sa imong kaugalingong kusog, ug magsalig ka ngadto sa kusog sa ubang tao, ang Dios mosilot gayud kanimo. Aduna gay mahitabo sa imong kinabuhi, igsuon, nga dili unta dapat nga mahitabo kanimo. Aduna gay buhaton ang Dios, igsuon, aron ka makarealize sa imong nabuhat ngadto kaniya. Apan ang pinakasakit niya na, igsuon, kung ang mahitabo sa imong kinabuhi mao na diay ang katapusang adlaw kanimo. Wala na gayud kay mahimo sa imong kaugalingon, igsuon, kun dili mahiagom ka na gayud sa kalayo sa impierno. Jeremias 17 versikulo 5. Nag-ingon ang Ginoo, "Silutan ko ang mga tao nga motalikod kanako ug musalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao." Mao na, igsuon, ayaw gayud pagsalig sa imong kaugalingon ug ayaw pagsalig sa kaugalingon sa uban. Ayaw pagsalig sa mga butang nga naa kanimo karon tungod kay dili ka na makaluwas kanimo, igsuon. Ingon ang Ginoo, kung motalikod ka kaniya, kung mobiya ka kaniya, silutan ka gayud sa Dios, igsuon. Maong samtang may higayon pa sa imong kinabuhi, samtang buhi pa ikaw, samtang ania ka pa sa kalibutan, ayaw talikdi ang Dios. Buhata ang mga butang nga makapahimuot sa Dios. Alagad nga matinud-anon ngadto sa Dios. Dawata nga matinud-anon si Kristo sa imong kinabuhi. Tuuhi si Kristo nga matinud-anon sa imong kinabuhi, igsuon, ug ayaw hulata ang panahon nga wala na ka sa kalibutan tungod kay kana nga panahon wala na gyud kay mahimo sa imong kaugalingon. Maong samtang buhi pa ikaw, samtang may gininhawa pa ikaw, gamita kana ngadto sa paghimaya sa Dios, gamita kana sa pagdayeg sa Dios, gamita kana sa pagsimba ngadto sa Dios, ug ayaw gayud talikdi ang Ginoo, igsuon, ug ayaw siya ibaliwala sa imong tibuok nga kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.